walay background kanta. Pwede di background na naman. Background talaga. O pa sila kabantay. Tuon sila di ko mag-live ha. Hello, I miss you. Magdidali sa live mga igsoon. Kay karon taon na imukuha na mo. Kay nami invitation. Lahi jud hawangan ko hawang bawa ko maanad bitaw nga bisag usa ka adlaw maka-live ko. Siyempre naam ko ta diri na tas Cagayan ba no? So mao na nga ang atong time is lahi. I mean, ang panahon, ang higayon lahi. Di pareha sa Bohol ta kay naaman dayon ang atong panahon dito. Diri kay kuan igsuon. Medyo busy ta kanunay diri natay mga natay gilakaw, natay appointment, natay nag-invite nato, natay bisita nato diri mga followers nato. But nakaunahon na ako mag-live ko karon no, pero dili ko kay mag-shout out ha kay kuan man nagdali sad ko later 6 PM na imukuha na mo diri igsoon kay gi-invite me og dinner and maybe basin mo share sad siguro ko dito or unsa man basta gi-invite me igsoon. So, arion rami diri sa among gistaran sa Carmen Villarin Street at bang sa St. Mary Academy. So again nangay ko pasensya igsoon kay kuan bitaw kanang may pasensya kay ang usual natong buhaton nga magsige live wala na nako nasunod tungod kay lahi na sad ni nga ako ang kuan ron ba no ang ako ang higayon or panahon lahi no. So last night may nag-message na ako nga gimingaw na daw siya sa live dili usa duha basta daghan nag-message na ako ingo ang pasensya na tingbo na akong tanan basta na ako sa Bohol. But still, this evening igsoon, gusto ko muhatag o pagdasig ninyo. Gusto ko mo share sa pulong sa ginyong igsoon. Okay? So, anyway, thank you day kayo mga subscribers, mga followers, subscribers na to aning page and subscribers sa atong YouTube channel nga mabungahong Kristohanon gyapon to. So, ning abot na ta, sobra na ta 500 dito. Praise God. Kay bago pa man lang to, no? Ang uban, wala pa makabalo. And anyway, again, igsoon, akong salamatan, mga followers. Daghan na kaita. I believe tonight, excuse me, naata sa 150, wala naman siguro, 155,000 followers. Okay, so sa mabungahong Kristiyano salamat kayo mga igsoon. Pre na to ang Negros siya katong giadtuan na to ba? Oh, kabantay ko ging ang Kanlaon, no? Mao ba to Mount Kanlaon? O ako rin gi-pray na pod ging kay naay nag-message sad na ako taga didto. Unsay naitabo nila mga followers na to from Dumaguete, Negros na sila sa nay medyo makaingon tag nay trahedya pa na siya, no? Ang bulkan. But I know si Lord na aman. Si Lord wa matulog and andam siya mo protection sa iyang mga kaanakan. Anyway, ang ato ang YouTube channel igsoon sa wala pa na aware no ang link na ani nga caption na adiri ang link igsoon. Okay?
So again, dili sad nako i-specific og shout out, no, nga naon lang nako i-generalize lang. Shout out anang followers Luzon, Visayas and Mindanao. This time wala ko sa Visayas, na ako sa Mindanao, na ako sa Cagayan de Oro. And akong gi-shout out ang mga OFW, mga seaman diha, mga naka-permanent residence na in different countries, mga kapulisan, sir. And excited ko, mga inmates, makasulod jud ko this Saturday sa aning gitawag niya, aning Cagayan, nga dako, pinakadako nga prisuhan dire. So Cagayan City Jail man siguro pud to. Yeah, karong Saturday morning, excited ko. Shout out na mga inmates, mga warden, police, jail officer, and mga higala na to sa mga military, armed forces of the Philippines, mga security guard, mga nasa fire. And a shout out sa tanang mga bashers. Kita mo daghang kay ning bash na to, og salamat nga hintubag mo, kamo na bahala igtubag diha. Sign ilhanan nga mabungahon ta kay gibato man ta, pero wag ignore na nato ng mga exo, no. So anyway, our topic for this nako short encouragement this evening, igsoon alas awap aman murag hapon pa man, no. Short encouragement para sa matag usa kanato, ingon nga kita nagsunod ni Kristo nga lagad sa Ginoo, igsoon, no. So mao ni akong verse, igsoon. Okay, ako lang ni basahon, mubo ra ni siya, igsoon, no. Dili gyud ni mao ang usual nga himuon na to, but inig gusto kong after na ko ni i-share, gusto ko mo pray sad, mo pray na. So, anyway, ako sa ning basahon, igsoon, mubo ra man na igsoon ani sa Episo, according to St. Paul sa Episo 5:8, nagaingon diri kaniadto dulom ang inyong kinabuhi, apan karon may kahayag na sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. Let's pray kadiyot. Father in heaven, thank you so much, Lord, for this blessed opportunity. Bisan busy kayo mi Ginoo, daghang responsibility, taliwala sa ka-busy, but still naning kamot mi nga mohata og higayon nimo, Lord God. I-bless imong word and andama mong kasing-kasing ug una-una dagay mi kasing-kasing mapainobsanon. We invite your presence. Let your Holy Spirit will move, will manifest, mamuhat, Ginoo. I-bless na ng viewers, i-bless na ng nagtanaw karon bisan asang dapita, ipabati imong gahom, ipabati imong dihog, Lord God. This is for your glory alone. And I pray nga ang tanan, Ginoo, mapanalanginan, Ginoo, tanang mga viewers, tanang magtanawan. I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So, akong basahon ni mga igsoon. This time, we have 79 viewers. Sagdi lang, wa pa ta niabot sa 100 or 200k. Wa man sila mag-expect mag-live ta. At mo replay na sila, no? Okay? Akong basahon ni igsoon, dalikyat na dyan na igsoon, naning kamot ko. Episo kapitulo 5, versikulo 8, kaniadto dulo ang inyong kinabuhi, apan karon kahayag na sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. So this evening or this afternoon, hapit na ngiog-ngiog na diri kay nagtaligsik diri sa Cagayan, igsoon. Nag-remind nato si Lord, igsoon, sa iyang word, before sa wala pa daw tay Ginoo, before, igsoon, sa nagkinabuhi patas kadautan sa naglunang sa kasalanan, igsoon, no. Wala pa taning tuo ni dawat ni Kristo isip atong bugtong ug personal nga manluluwas. Atong kinabuhi daw kaniadto, no. Atong kinabuhi daw before is dulom, no? Ngit-ngit, ngiob, igsoon. And then karon nga nanatay Ginoo, nanatay Kristo, nagrelasyon na ta ni Kristo, ang kinabuhi nato karon naglakaw na ta sa kahayag kuno, no. Apan karon may kahayag na sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios. Okay? The moment we become children of God, nahimo tang katawhan sa Dios, igsoon, naglakaw na tas kahayag, no. Atong kinabuhi sa kangit-ngit nawala na, ningagi ng tanan. So karon, igsoon, nanatas kahayag, naglakaw tas kahayag, nagsunod ta ni Kristo, no. Kay unsa man, kay gitawag naman ta og mga katawhan sa Dios. So the best evidence, igsoon, listen carefully, labi na mga bashers diha, mga bashers, paminaw mo. The best evidence, igsoon, ilhanan, sign, timaan nga mga anak ta sa Dios, mao ni naglakaw ta sa kahayag. Okay? Wala na ta nagsubay sa atong kinabuhi kaniadto nga naas kangit-ngit nga dulom kaayo. Walay Ginoo, lulong sa makadaot nga bisyo, no. Grabe naglunang sa kasalanan, no. Ato nang gibiyaan the moment
mga igsoon nga ni kumita o gitawag og intimate relationship ni Jesus. Naglakaw ta sa kahayag, nagsubay sa kahayag daw niya. Nahimo na tang katawhan sa Dios. Dili ta pwede mo angkon-angkon igsoon nga kita katawhan sa Dios, kita mga followers ni Kristo, kita mga tinuod nga anak sa Dios, and yet we are following in the darkness. I mean, we are walking in the darkness. No? Dili ta pwede magingon-ingon nga anak ko sa Dios. Sakto ko, sayop mo. Di ka pwede. Yang imong binuhatan kangit-ngit, di ka pwede igsoon. Tanan nga ning sunod sa Dios, tanan nga ning claim katawhan sa Dios igsoon. Wala na daw nagkinabuhi sa kangit-ngit nga katong yung kinabuhi sa una, dulom or ngit-ngit or ngio ba? Ngit-ngit ba, no? Karon daw igsoon nata sa kahayag na kinabuhi nata sa kahayag ning sunod nata, nagsubay nata sa kabubuton sa Ginoo, no? Mao nay tinuod nga anak sa Dios, no? Why? Because today, so there are so many people nga ning ingon nga mga anak sa Dios, ning claim nga mga anak sa Ginoo, ning claim mga nagsunod ni Kristo, pero ang ilang binuhatan anti-Kristo. Kung saan pakibaw na to nga followers ta ni Kristo, kung atong binuhatan anti-Kristo, di ba? No alignment, walay alignment igsoon. Ang ingon na balang kasulatan igsoon nga kani ito dulom ang inyong kinabuhi, no? Ngit-ngit, ngiob, bati, pangit. Di ta maayong ehemplo like me before, no? Wala, di mo pasabot nga, wa ta mag-isgot dili reliyon na, ang uban magod maingon nga na. Sa una, sa kuan pa ko, mao ni no, walay reliyon makabag-o. Okay? Sa karon ni nga nakoy hingpit nga relasyon ni Kristo. Sa una wala pa ko'y Kristo igsoon, adik-adik pa ko. Okay? Sa una wala pa ko'y Kristo, palahubog ko. Sa una wala pa ko'y Kristo, himabay ko. Sa una wala pa ko'y Kristo, sige kog marijuana siya, butanan, dagan. Mga kabuang, mao to akong kinabuhi kani adto, mao to akong old life. And today, this time igsoon nga nahimo na ta or ako nga katawhan or anak sa Dios, mao na nga nagsubay na tas kahayag, nagsubay na sad ko sa kahayag. Ang adik kani adto na himong adik na sa pulong sa Ginoo. Mao na igsoon, no? Kani adto dulo ang inyong kinabuhi apan karon may kahayag na sukad, no? Klaro kay gingon ni Pablo igsoon, sukad nga kamo nahimong katawan sa Dios. In other words, sukad nga nahimugso si Kristo sa atong dughan igsoon. Sukad nga nahimo tang anak sa Dios igsoon. Automatically ang atong binuhatan sa kangit-ngit mabanlas, mawagtang. Unya di na ta magkinabuhi sa kangit-ngit, kung dili magkinabuhi na tas kahayag, maglakaw na tas kahayag igsoon. Okay? So maningit-ngit-ngit man. Okay, maglakaw na tas kahayag ug ang atong kinabuhi wala na ta nagpabuyag. Kay naglakaw naman tas kahayag, ingon nga si Kristo kahayag. Di pwede mag-claim-claim ta nga anak sa kahayag pero kangit-ngit atong binuhatan. Di magsilbi na kung unsang punuan maong bunga. Wala. Di ta anak, wata maliwat ana. Basin pinangkan ta, no? Mo na no? Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Okay? Since we claim mga igsoon nga we are living in the light, or we are children of the light, then maglakaw tas kahayag. Di pwede. Aminaw. Dili pwede nga mo claim ta nga mga anak sa Dios. Moingon tag anak sa Dios, naluwas na ta. It means mga igsoon, anak ta sa kahayag, naglakaw ta sa kahayag. Di ta pwede mo ingon nga naluwas na ko. Anak na ko sa Dios ug kani akong doktrina, akong pagtuo, ang akong gibarugan karon sakto sayop mo. How come nga nakaingon ta ana kung atong binuhatan naas kangit-ngit? Walay alignment. Kung sa ligid pa na igsoon sa motor wagol, bati kay tanawon nig dagan. Bati kayo. Muna igsoon nga gi-encourage ta this evening ni Saint Paul nga kung tinuod kitang anak sa Dios, kung tinuod tang mga anak sa Ginoo igsoon ni Kristo, followers ni Kristo, anak sa Dios, then mubiya na ta sa binuhatan sa dautan. Mubiya na tas kangit-ngit. Okay? Magkinabuhi na tas kahayag. Unsa atong binuhatan nga dautan nga di ta maayong ehemplo. Kung ikaw irresponsable ka nga bana, nagtan-aw karon mahimo na kang responsable nga bana. Kay na naman ka, anak naman ka ni Kristo. Walay mga bana nga ning claim nga anak sa Dios unya irresponsable. Okay? No? Badlungon sa asawa. Wala, kung dili ang mga bana, vice versa ni or asawa, no? Nga mga ning claim nga anak sa Dios, puro gyud na mga maayong ehemplo, maayong sulundon, responsable nga pagkatao. Kay nga naman naman tas kahayag. Amen. So this evening igsoon ako lang gi-share mubo ra man nga kanatong tanan nga usa sa dakong timaan or ilhanan nga mga tinuod gyud mga anak sa Dios, or
children of the living God. Kanang naglakaw tas kahayag. Wala na tas kangit-ngit ning gawas ta. Walay anak sa Dios nga bakang. Unsay bakang, pastor? Unsay bakang? Unsay bakang? Bakang god ang usa ka tiil nga wala nas kangit-ngit, ang usa nas kahayag. So nagbakang lain kayo. Lain kay nilakwan murag na iro diri sa akong manguday nga nagmurag bakang kay daktambo kayo. Lisod kay bati kayo tan-aw ng nilakwan way alignment. Walay alignment. Ako ning gibali og sama sa sakyanan, sama sa motor nga wagol ang ligid. Kay nabali ang rayos or na flat ba. Wagol gina siya, wala mang way alignment, no? Bati. So mao na ang Kristohanong kinabuhi nato igsoon, bati tan-awon sa pananaw sa ubang mga tao kung moingon ta nga mga anak ta sa Dios, mga naluwas ta, sakto atong relihiyon, sakto atong pundok, sakto atong tinuuhan, batiyet ang atong binuhatan kangit-ngit sukwahi sa pagkinabuhi nga Dios nun. Sukwahi sa pulong sa Ginoo. Kung mo claim ta igsoon nga mga anak ta sa Dios, again ako mong prangkahan, siguruha diha igsoon nga atong binuhatan na align sa pulong sa Ginoo. Siguraduha nga ang imong binuhatan makita si Kristo. Kay kung si Kristo ang atong punuan, makita siya sa atong binuhatan. Lisod mo ang kunta nyawa nakita. Walay mo ingon nga anak ko sa Dios pero yawan-on ang binuhatan unsa way alignment. Diba? Mano si Pablo nag-remind nato this evening. Karo sa una kaniadto, dulom inyong kinabuhi. Ngit-ngit. Okay? Ayong kinabuhi sa una, way ayo. Yung kinabuhi sa una mga badlungon mo, makasasala pa man taron. Pero dili na tuyoon na to. Okay? Sa una maunin yung binuhatan, grabe. Pero karon nanamos kahayag, mga anak na mo sa Dios, nagkinabuhi na mo nga makita ang Dios sa ato ang binuhatan, batasan ug sinultian. Amen. Lisod kay mga igsoon mo claim ta mga anak sa Dios pero atong binuhatan igsoon wa makita ang Ginoo. Amen. Mano say muwali ta mo share ta, oy, way mo tuo na to kay kailaman sila nato. Wa kay kakabiya na imong kabit diha, no? Na kay gitago-taguan na sekreto diha. Na kay gibuhat diha nga di jud maayo. Na kay gitago-tago ang bisyo nga wa kay baw imong asawa, imong mga anak, imong ginikanan. Then you claim, still ning claim ka nga anak ka sa Dios. No, ang tinuod nga anak sa Dios na Holy Spirit. And of course, kung na Holy Spirit nimo, badlungon ka, konbiktaron ka, og unsay angay nimong buhaton. Makonsensya ka nga mubuhat og dili maayo once ang Holy Spirit naa nimo. Kay ang Holy Spirit balaan og di na siya gusto nga ikaw magkinabuhi sa kahugawan or kadautan. Once you claim that you are saved, once we claim that we are, let's say, anak or children of the living God, then we have the Holy Spirit and the Holy Spirit will teach us. The Holy Spirit will convict us. Badlungon ta, tudluan ta, unsay angay na tong buhaton nga mahimaya ang Ginoo. Lisod pabingon ta, anak naman mi sa Ginoo, pastor. Ayaw lang ko wali-wali, pastor. Ayaw wali-wali nako. Wa di na maoy mo. Ayaw. Nga ikaw nga nagsultig ayaw ang imong binuhatan, sukwahi. No? Mo na igsoon nga the best evidence or ilhanan timaan sign nga mga tinuod kita nga anak sa Dios is ang atong binuhatan igsoon makapahimaya sa Ginoo. Ang atong binuhatan panalangin dili makaangin. Ang atong binuhatan maayo tang ehemplo, no? Daghan mapanalanginan dili ta mahimong kapandulan, maunay mga anak sa Dios igsoon. No? Ang kaniadto nangagi na mao ni giingon ni Paul sa 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation, no? The old has passed away, gone, the old has gone, then the new has come. Oh, di ba? Ang bag-o ni abot na. Anak ta sa Ginoo igsoon, naluwas na ta, ingon ta nga anak ta sa Dios. Sayo mo no, ayaw. Di na sa baba igsoon. Ang baba di basihan. Wari tas korte igsoon, di mo daog ng baba. Ang mudaog ebidensya. So kita sad nga Kristohanon anak sa Ginoo. Ebidensya may basihan kung tinuod batang anak sa Ginoo. Ang unsa man ebidensya pastor, di mobiya na tas kangit-ngit. Mobiya na tas mga binuhatan, mga kabuang or unsa man binuhatan nga wa nalipay ang Ginoo. Ang atong buhaton karon kay mga anak naman ta sa Ginoo, mga butang nga nalipay ang Ginoo ug makita ang Dios sa atong batasan, sa atong sinultian, sa atong binuhatan, ebidensya si Kristo. Og mahimo tang maayong ehemplo, mahimo tang panalangin sa tanang tao sa atong palibot kay makita si Kristo. And I'm sure ikson proud si Lord mutawag anak. Ano ba nakita man siya sa ato ang binuhatan unya, nagsunod man ta niya nga matinud-anon. Amen. Usa ka gamayng pagdasig na to ning teknaa sa kagabihion igsoon. And to all of the viewers right now, 132 viewers, 133.
Kung naay nagtanaw karon nga maybe nag-struggle ka sa imong pagkaanak sa Dios kay nagilty ka wali na ko karon kay nagsaghiran ka kay napakay gitago-taguan and then igsoon our God is the God of chances and wala imposible niya. Ang imposible nimong buhian biyaan kaya na mahimo na sa Ginoo tabangan kaniya mahigawas ka ng tanan og gusto si Lord nga maglakaw ka sa pagkabalaan. Amen. So again, this evening, remind ta ni Lord nga kung tinuod ta nga mga anak sa Diyos, ang atong binuhatan maka-Diyos. Kung tinuod ta mga anak sa Diyos, makita ang Diyos sa ato ang batasan. Makita sa atong behaviors and attitude and even sa atong sinultian, makita si Lord. Maunay mga anak sa Diyos. Sayon ra, dali ra mailhan ang tinuod nga mga anak sa Ginoo. Sinultian palang galidaan, hibawaan na. Binuhatan palang daan, igsoon. Batasan palang daan. The way how we respond, mga igsoon, sa unsa may mga challenge, mailhan nimo ang anak sa Diyos, igsoon. Labaw sa tanan, ang mga anak sa Diyos, ilado dyan nga Diyos nun. Walay anak sa Diyos nga yawanon ang binuhatan. No? O yawanon, wala naliwat sa Ginoo, unsa man anak sa gawas na. Amen. Sumaon na igsoon, usa ka gamayng painumdum ka na to this evening. Let's pray. Father God, thank you so much for your words, imong short encouragement. This evening, I pray to all of the viewers right now, mamuhat ka, Lord. Wow, kabaw silang sitwasyon this time, but I pray, Lord, bisan pa man nag-struggle sa ilang relasyon nimo, tabangi sila, Lord, nga maduol sila nimo. And I pray, Lord God, unsa man ilahang mga kabugat karon, ilahang mga problema, I'm praying for solution, kasulbaran, Ginoo. Unsa man nga area silang kinabuhi karon, Lord, nga need nila imong miracle, imong milagro, mamuhat ka, Ginoo. Imong ipakita, ipadayag imong milagrosong kamot, Ginoo. Imong nang ipamatud-an. And how many times, Lord God, daghang mga followers, mga viewers ani Ginoo nga milagro nga imong gibuhat pinagi sa prayer. Now, Lord God, this time sa tanang nagtanaw karon, Ginoo, unsa ilang problema, mga kabugat, struggle, Ginoo, Lord, tabangi sila. Provide their needs, Lord God. I-grant nimo, Lord, ang desires sa ilang kasing-kasing karon, Ginoo. Way matago nimo. Mamuhat ka, Ginoo, in Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat kay Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, i-bless tanang viewers karon. Unsa man ilahang gipangandoy, Ginoo. Base sa ilahang gitinguha sa ilang kasing-kasing at this moment, ihatag, Lord God. I-bless. Tagbuo ang panginhanglan, Ginoo. In Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat kayo. And this time, ang kuno namong milagro, Ginoo. We claim the victory. We claim the blessing, the miracles. Kay buluang butang gikan kanimo. Himuwa lamang mi nga ngayan, Ginoo. Takos, kasaligan, kapiyalan. Kay nasayod kami nga dili sad minimo piyalan kung dili ni kasaligan pa. So Lord God, make us worthy, deserving, a good steward of your blessing, Lord God. Aron, Ginoo, among matagamtaman ang pinasahi nga panalangin gikan kanimo. This is our prayer, Lord God, in Jesus' name. Our personal Lord and Savior. Amen and amen. Ngit-ngit man. Okay, maura na itong short encouragement, mga exoo. Nagdagdali-dali jutong ko kay maligo pa ko, dali ko. Pero salamat sa Ginoo, at least nakahatag ko gamayng pagdasig, no? Kay ako ning giparing kamutan nga ma-adjust na ko ang time, akong panahon igsoon kay busy niya. As what I have said, na ako sa Cagayan igsoon. So shout outs tanang mga followers no sa Cagayan na ako dire, magkita ta kung ganahan ko makig-meet ninyo. Actually, daghan kayo nag-chat na ko karon niya. Muli mi next week igsoon. And i-pray sad ko igsoon dili kay ako ray magsigampo niyo, i-pray ko. Siguro dako nga event nga maarian ako diri kanang makasulod ko sa pinakadako nilang prisuhan karong Sabado. It's a great privilege for me igsoon to share the word of God sa akong mga pinalangga paborito nga mga inmates. Praise God. So, that's all for this tonight. Ikson, ampe nga bantita. So, wala pa kabalo sa itong YouTube channel. Mabungahong Kristohanon. Kaya po na makita ninyo ang link na niya nga caption sa live. Okay? So, God bless everyone. I always pray nga ang proteksyon, ang pabor ni Lord. Mag-uban ka ninyo. Tanang plano ninyo, tanang giyahan sa Ginoo, and tanang buhat sa inyong kamot, i-bless ni Lord in Jesus' name. Okay? Kita ta sunod higayon Nixon, maning kamot ko. Dalikyata na to na paras kay mayaan sa Ginoo. Good night, everyone. Brad, Joy. Salamat sa time, Brad. Bisan busy ka. Yes, busy juga ko, Brad. Pero gimingaw sa ko nimo, Brad. Nakas akong prayer.
So, ako ang greetings, Brad, ganina. Na-receive ni mo. Amping na, Brad, amping. Long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Okay? That's all for tonight. Himaya og dungog. Akong ibalik sa tumbuhi nga Diyos igsoon. Abanti ta.